Sa unang pagbasa, si Miriam nahimong sanlahon, ang asawa ni Aaron, ang igsuon ni Moises. Unya sa ato sang ebanghelyo, si Pedro ni unlod sa iyang paglakaw sa tubig, naunlod siya. Unsa may hinungdan aning duha ka sitwasyon? Nganong mura mag gidimala sila? Tungod kay nawad-an sila sa pagtuo sa Ginoo. Si Moises mao'y representative sa Ginoo panahon sa mga Israelita, og wa nay pagtuo si Miriam og si Aaron. Ila nang gi-question ang authority nga nadawat ni Moises gikas Ginoo. Ang sunod sad sa atong ebanghelyo, si Pedro nga nagtan-aw ni Hesus nga nahimong tao ug nahimong kauban nila, nawa pod ang iyang pagtuo atong ni unlod pod siya sa tubig. Lingya imong tupad, ing na lig-on pa na imong pagtuo. Mutan ako, no, nalig-on di gay ka malig-on, masanlahon ka o unlod yun, unlod. Ako nituo gyud ko nga kining mga assignment isip pare pagbuot gyud sa Ginoo ana. Mao na karon kay katapusan naman din akong misa dinhi sa San Vicente Ferrer Parish isip parish priest. Katapusan sa din ako nga online mass nga nia dinhi sa ato San Vicente. Sugod ugma, adto na sad ko mag-online mass didto sa tinga na to, St. James the Great or Santiago de Compostela nga parish. Adto na sad ko didto. Ambot ka og tan-awon pa to nato, kaya ba mag-online didto? O kaya ra na ato mga IT, may man kaya na. Karon dinhi mura ta og naay paglaom nga dali ra ta makasulbad og problema, labi na kining bayronon, kaning 70 million. Dako jud ko untag tinguha nga anhi lang ko dinhi kay mura bag kaya nato atubangon ang dagkong problema finansyal basta ni ata aning atong home court. Pero kay sugod karon mobalhin naman ko didto, unsa may akong gituhuan nga kung ang Ginoo mao gyoy akong sundon, bisag asa masulbad gyud ang problema. Mao na siya nindot nga pagtuo. Nahilingyan sa dimong tupad na mo agree ka ni Padre Siano na kuno na mo agree ka nga kining slots nga atong gibaligya, nga nagtuo ko nga anhi ra gini dinhi mahalin, posible sa ni nga mokusog yapong halin bisag tua na didto sa Compostela. Ana, ug unsa man ning pagtuong tinud-anay? Ang pagtuong tinud-anay, kana bang ang atong pagsalig wa sa atong gahom kung dili naas gahom sa Ginoo. Mao ginay pagtuo. Kana bang ayaw salig sa imong katakos, salig sa katakos sa Ginoo. Kasagaran manggod nato sama ni Pedro, mananagat biya to siya, swimmer, nabuhi sa dagat. Mao na doon na siya katakos, na siya abilidad. Pero wa pa siya kasuway tingali nga naligo siya or nisaom siya sa dagat adtong tubiga panahon sa murag unos, kana bang kusog ang bawod ba, wa pa siya kasuway. Nya gipalakaw man siyang Hesus sa tubig. Si Hesus galakaw ra mas tubig bisag dagko kaing bawod. Imbis nga mutan-aw siyang Hesus, didto siya ni tan-aw sa mga bawod. Nya iyang gikomparar sa iyang katakos sa paglangoy. Nya tan-aw niya, di gyud makaya. Mao tong nahadlok siya. Kay di man niya kaya. Kay kani manggong atong gahom, mga igsoon, minus ra kaayo ni og itandi sa mga problema sa kalibutan. Ang atong gahom ba? Gamay ra gyud kaayo kung itandi sa mga problema sa kalibutan. Kay kani manggong problema sa kalibutan, hinatag na sa yawa. Nya pirmi gina ang ihatag sa yawa nga problema, labaw gyud sa imong makaya. Naman tay panultihon, no? Wa man gyud problema nga ihatag ang Ginoo nga di nato madaog, di ba? Ana man atong sinultihan. Di ko mutuo ana eh. Ngano man, dili man ang Ginoo mo'y naghatag natog problema. Ang tighatag natog problema ang yawa. Ug ang ihatag sa yawa natong problema, di gyud kaya sa atong gahom. Oh, tanawan ang problema sa managtiayon. Isangko ginas divorce, mo na tibuok kalibutan karon divorce ang naguna. Di ba? Kay di lagi kaya. Kay ang yawa may naghatag. Kanang problema sa pagkamabdos, kanang pagpanganak og bata. Ang ihatag is yawa nga problema, grabe gyud. O mo ang mo resulta is abortion. Ana ba? Di gyud kaya. Kanasang problema sa mga kabalaka. Ang ihatag is yawa nga kabalaka, sobra ginas imong makaya. O na, hikog yung uban or magdepresyon. Na naman di ay, kaya di sa akong gahom, kining 70 million karon na dad-on akong utang ngadto padung sa Compostela, kaya na nako. Nga, lisod kay kog 70,000. Lisod man gani kog 7,000. Kana na bang 70 million? Kadako ana, mamatay na lang siguro ko, di na makaya. Nya kung ako nang hunahunahon nga ako mo'y musulbad ana, unlod ko eh. Di na ko ganahan magpare. Lagi. Ana. Unyag ipamugos gina nako, nakayahon, aduna gyud mga among. Kay makigkuan naman ko, makigbangga naman ko. Tanawa ning ato mga tan-aw tag kadiyot sa politika, kanirong kagubot tali sa ato mga legislators batok sa Supreme Court. Sa una, Congress versus Senate. Karon Congress na versus Supreme Court. Nganong nainana na sila? Naay mga kuan hasta ganing Speaker of the House mag-file sila og motion for reconsideration adtong desisyon sa Supreme Court nga kuan kuno unconstitutional ang impeachment nga ilang na-file ngadto sa Senate. Nga ang Senate way jurisdiction ni anang maong impeachment, pero pwedeng i-refile February 2026. Di sila kahuwat ana ang Congress nga mo refile sila, nya moagi na sa proseso nga kaning giagrihan, gitan-aw sa Supreme Court nga dili mo violate sa atong constitutional nga proseso. Ilag yung ipamugos nga kining ila karong impeachment mao gyud kunoy i-deal sa Senate. Nya ang Senate sad ila na sa nang giuli before ang Supreme Court nga ni desisyon, ila sa nang giuli ngadto sa Congress kay ikuan ko na bi, i-remand ko na kay mura mag unconstitutional, mura mag naay violation sa Constitution, suko sad sila ato. Ang hawod kay karon sa atong nasod, ang hawod kaayo, dili na ang executive department. Kay wa man magtingog-tingog ang executive department, ang presidente ug ang mga kauban, wa magtingog-tingog. Murag daog kay sila, daog kaayo. Di pares una ba katong administrasyon ni tato Duterte. Pab na ni file og impeachment para sa Vice President ni Leni Robredo. Giing na ding Duterte, di kung sugot ana. Gi-elect nas mga tao niya inyong i-impeach, kinsagod mo. Sagdilan na diha. Oh, di ba? Hilom dayon. Karon wa magtingog-tingog ang atong executive. Pagtingog sa Supreme Court nga pag-analyze sa kuan, ni sulti pa to si kanang speaker karon, niingon pa, ni sikat man aron social media. Iyang giingnan nga ang Supreme Court ay mo kumpiyansa ha, kay pwede biyasan mo i-impeach. Sikat kini ro lang impeachment. Mura bag ang hinagiban rong gigamit ba nga murag power sa legislative department ba, kanang kuan kay sila, kanang contempt o kanang impeachment o kanang pag-contempt, kuan kay sila ana, kanang sana hawd kay sila ana ron ang Congress. Karon pa ko naka ino na cut-on sad ta, di ba kamo? Karon pa ta kadungog nga portigyong isugas Congress. Hasta gud Supreme Court di natuhuan. Basta magdesisyon ang Supreme Court nga dili igo sa ilang gusto, di gid nila tuhuan. Ilang ipa-contempt, ilang ipa-impeach, hulga-hulgaon ba? Ana. Ngano man, kay wa na mosalig kasagaran dinhi aning Congress, akong tan-aw, wa na mosalig sa gahom sa atong Philippine Constitution. Ang ilang gisaligan, ang ilan ng gahom. Og nangaratol sila, kay doon na sila'y nabuhat nga questionable. Og di sila gustong questionon, gamito nila ang ilang gahom. Mura bag problema man gid na, porting dako ang problema sa Congress oy. Dako jud kayo. Ah, ni asa ni speech nga privilege speech gahapon or the other day ba to, kadto si Congressman Ungab. Ato ning iampo sab siya. Grabe kayo. In siya hapit na ra ba sad ta mo approve sa 2026 nga budget. Di unta nato kalimtan unsay nahitabo sa 2025 nga budget. Maotoy the most corrupt budget nga niagi aning atong chamber. Gipaagi ra nato, wa gid tay hearing, wa gid nato questiona. Trillions ang questionable. Sigig paningkamot og question aning 125 million nga questionable kuno nga kwarta nga gikuptan sa Office of the Vice President, pero gipasagdan lang ang trillions nga questionable amount sa ilang 2025 budget. Pag humagsulti kuan pa kayo ni tan-aw man ko hangtod ending sa iyang talk, kuan pa kay siya, kanang sana kanang empathic ay ana yo kay siya. Pag human niya sulti, wa gyud ni pakpak. Minaw man, amot diya pa to ni pakpak, mura magmingaw pag humagsulti. Wa ba lang kato gi sound sa social media? Dili pareha atong pagsulti ni President Bongbong Marcos ba nga niingon siya siyang sona, "Mahiya naman kayo." Ah, pakpak rin sila, barog sila tanan, pakpak ngayo. Pero pag humagsulti adto, katoy dapat ikahihiya. Asos, wa ni kuan, eh, wa ni pakpak. Ngano man, against Manila. Against man. Mao na usahay maglisod tag sulbad sa atong problema kay ang ato manggahom ang atong gustong gamiton, ang atong authority mo'y gusto natong sundon. Ako, nanghid ko ninyo dinhi nga mubiya nako niya, unsay dangatan ako didto, panghiring-hiring lang niya mo ha. Niya nisalig man gyud ko nga kamong mga online parishioners o mga territorial parishioners ug wa mo, wa gyud ko'y mahimo. Kining tanan natong nabuhat dinhi nga niabot og 436 million ang atong nadawat dinhing mga donations nya, niabot sa 506 million ang atong nagasto mo nang nay utang 70 million. Salig ko nga kining tanan kabubut-on sa Ginoo pinaagi ninyo. Wa sa ko magdesisyon ani nga wa ko mo sanghid sa ato dinhing core group, ang Finance Council o Pastoral Council. Hinoon ako gyud mo desisyon. Uyon-uyon na sad sila nako. Pero amo sa ning gipamalandungan. Nya wa sad mi magdesisyon ani para lang makakwarta, kung dili nagdesisyon para mahanay ang ato dinhing kahimtang. Mo na musalig ko nga kung maminaw tas Ginoo, moingon ra jud ang Ginoo sa matag usa ninyo nga naminaw nako, palit og slot. Ana ra gyud na. Mao ra gyud na isulti sa Ginoo, palit og slot. Ningon ka, "Pila man, Lord?" "Ah, 100 lang." "Kapila man ko mopalit?" "Ah, kausa la sa usa ka semana." O ana. Ya, pila gud mo kabuok karon? Pila na may akong subscriber sa YouTube? Kaning Padriciano Obod, pila na subscriber na karon? 200. Oh, pila na na? Oh, 260 na gani thousand. Nya, mas daghan pa man ang mo view kay mo subscribe. Di sa to pa, i-times 2 lang na nato. Oh, di ba na? 500 na nakapin ka subscribers. Nya kanang 500 kapin nga subscribers o mag og viewers kamong naminaw ron og mopalit mo usa ka slot kada semana. Ah, pila na lang roy atong slot nga kuwang? 673,437 ka slots. 26,000 na 563 ang atong halin sa grace, katong God's reward and complete elation. Kung maminaw tang tanan sa Ginoo, di man agyud bugat ang kanana ang 100 pesos kada semana. Ang 500 katao mopalit og usa ka slot kada semana. Kanus-a ka ni mahurot ang 673,000? Nangamatay na mo. Di man mo motingog. Sunod semana, hurot na ni siya. Di ba? Pero nganong di man gyud mahurot? Tungod kay musalig lagi ta sa atong gahom. Nya moingon dito, "Ah, di lang sa koy, kay na ako'y laing gamitan sa akong kwarta. Ah, unsa pala akong ipalit ugma? Nga unsa man pala? Uy, ikasunod semana, maunsa pa lang ko." Daghang kay tag kabalaka. Mao tong niingon si Jesus ni Pedro, "Nganong nawad-an man kas pagtuo?" Pagsakay nila sa sakayan, simple ra day kayo. Nawara ang hangin, nawara ang bawod. Simple ra gyud kayo. Focus unsay gustos Ginoo. Ang tanan natong gusto tumanon sa nas Ginoo. Kalinaw ra man di ay. Kahusay ra man di ay. Maayong panglawas ra man di ay. Kana ra di atong gusto, ay kasayon ra na. Basta sunod las Ginoo. Mao nang niingon ta, seek first the kingdom of God. Unsa to'y sumpay na?